Balik ta sa atong handurawan mga kigsunan, good ko nga mong dinapit nga magawit karong gabi una. Yes, batanon og manyag. Manyag. Si Era Tangke sa iyang Inday pagkinay-kinay, kuyaw karon ang kalibutan, dali nga makapusgay sa huyang mga kadungganan. Kung dili ka magbantay, mapandol ka dili madugay, ug sa imong pag-inusara magagila ka ug magamahay. Inday paginay-kinay, kuyaw karon ang kalibutan, dali nga makapusgay sa huyang mga kadungganan. Kung dili ka magbantay, mapandol ka dili madugay, ug sa imong pag-inusara magakila ka ug magamahay. Matuod lami ang gugma kay makahatag og tumang kalipay. Ang mga kalog haroy, ang mga gakus ako'y lami kininday, apan paghinay-kinay. Magbantay, mapandol ka dili madugay, ug sa imong pag-inusara magakila ka ug magamahay. Matuod lami ang gugma kay makakatag og tumang kalipay. Ang mga kalog haroy, ang mga gakus ako'y lami kininday, apan paghinay-hinay. Lami kininday, apan paghinay.